Paminaw na to si Pastor Efren alias aka Disciples Journal sa iyahang wali batok sa Katoliko nga doktrina. Ato ning hatagan og reaksyon tubag ang iyang wali kabahin sa iyahang pagsaway sa doktrina sa Katoliko. Ato siyang paminaw no sa ang Bible nagtudlo ng daan nga mangayo lamang kitag pasaylo sa atong mga sala ngadto sa Dios lamang ug dili sa pari. Gawas kung naa kay personal nga sala nga nahimo sa usa ka tawo, kinahanglan nimo siyang duolon ug mangayo kag pasaylo niya. Pero kung gusto ka nga pasayloon ka mismo sa Dios sa imong mga sala, ayaw duol sa pari. Diretsog hangad sa Dios ampo kay siya mo'y muhatag nimo ka pasayloanan. Kay ang pari tao lang man pod sama nato makasasala ug nagkinahanglan pod og pagpasaylo gikan sa Dios. ato ang tubag mga kaigsuonan. Kanang giingon nimo Pastor Efren nga sa Dios ta mangayog pasaylo. Sakto man na. Ang simbahang Katoliko adunay gitawag og direct confession to God. Kana dayang mingon, I confess to Almighty God and to you my brothers and sisters. So naa sa simbahang Katoliko. Apan ang imuhang giingon nga dili ta mo duol og pari kay ang pari makasasala. Ang atong unang tubag diha, ngano man si Kristo nga gitagaan niya authority ang iyang mga apostoles nga makasasala man sadto. Si Kristo usa ka pangulong pari sumala sa Hebrehanon 3:1. Ug kung pangulo si Kristo kay siya pangulo man na siya gipanguluhan nga kauban pud niya nga mga pari mao ang iyahang mga tinun-an, mga pari usab. Gani sa pinadayag 1:6 matulpan ni San Juan, gihimo kita nga gingharian sa mga pari. So naay gitawag og pari si Ginoong Hesukristo. Unya matud pa nimo, dili kinahanglan mo kumpisal sa pari kay makasasala. Kung tinuod ng imong gisulti, nganong mingon man si Kristo sa Juan 20:23 sa iyang mga tinun-an nga mga makasasala usab sama kanato. Bisan unsang sala nga inyong pasayloon, akong pasayloon. O bisan unsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili sad nako pasayloon. Di ba klaro og tataw nga si Kristo mihatag og otoridad sa pagpasaylo og sala, dili direkta sa Dios apan pinaagi sa iyang simbahan. Kanang giingon nimo nga makasala individual naaman pud na sa Katoliko. Ang sitas nga naghisgot ni ana nga magkumpisal sa matag usag-usa na sa Santiago 5:16. So gibuhat gyapon na sa simbahang Katoliko. Kay ang pari mangumpisal man na siya sa iyahang isig kapari po. Muna mga kaigsuonan nga dili ta magpailad ni ining estilo ni Disciples Journal nga iyahang sawayon ang doktrina sa Katoliko aron mulutaw nga siya o sila ang ilang pagpanudlo tinuod niya ang Katoliko mali kay waas Biblia. Kinahanglan atong tun-an ug tubagon nato ang matag atake sa linlaing pagtuo, labi na ning video kanunay nga ginahimo ni Disciples Journal aka nga mao si Pastor Efren. Mao ni atong reaksyon. Daghang salamat ug mayong adlaw kanatong tanan. God bless.